God. Well, this compost will be harvested unta karong adlawa, but as you can see, kita ninyo nga ang amo ang compost wala kay na digest then sobra sa tubig oh. So nahulog gid ni siya nga failure. So morning usabon na ako ni karon para ma-complete gid ang iyang decomposition. Sabagay 15 days pa man eh, but kalaunan mo compost gud gyapon ni siya mo decompose. Gamay lang kaayo ang worms nga nabilin oh. So it means to say kanina bulky, kanina pinaka bulky nga tanom. Dili gyud makahurot ang worms ani in 15 days kay gamay ra man kaayo siya. So look at the worms nga ako nakuha diri. Wala na jud lain. So karon ako ni silang ibalik. Kay failure man eh. So amo lang ning i balik diri sa composting bin. So margining effect kung ang imuhang compost too much moisture then oh tanawa burag sobra sa tubig yun. So dili kayo maka-strive ang mga worms na to ani na environment. So the best thing you do i-check yun ninyo every day ang inyohang worm or not every day as often as you can kay para ma-check ninyo kung success ba inyohang gi-compose or gibuhat nga project sa composting. Then karon tabunan nato ni Oak Browns kay para ma-absorb niya ang moisture. So mabawasan ang iyahang moisture content. So bago nato diri ang browns. Yan. Before I forget, ilagay din nato ang worms, no? Manganak man sila. Pero kung makakuha ko worms sa bago, dugangan ako ni diri para at least daghan-daghan ang lahang worms. So ibutang nimo ng worms at the bottom of the composting material. Din sila na ibahala diha sa process para mo digest. Tanga nato ni browns, then i-set aside nato ni for 15 days ato na po ni siyang i-check kung na-digest na ba gyud tanan ang mga materials, then at the same time nanaghan ba ang worms. So naran tayo composting bin number 2, I think burag maka-harvest na taan eh. So karon ato ni siyang ipa-dapplin. So sa compost bin number 2, i-check na to kay harvesting time naman gid namo. So makita gid ninyo no. Nang labas sa mga worms din murag basa kaayo. It's because wala ni substrate na ginatawag nato nga pang-trap sa moisture ng mga browns or ginatawag na coconut husk. Mas nindot jud kung naay coconut husk kay ngano matrap niya ang moisture, maabsorb niya dili magpundo dere. So mo nay rason oh. Sobra kaayo kabasa, so wala kaayo ma-digest, then baho kaayo. So ang worms dili kayo maka-strive. So iwasan po nato ang magbutang og woods diri sa bin kay ngano dugay ma-digest, then at the same time makadugang siya sa space nga dili ra gihapon siya ma-digest dugay kaayo. So karon failure gihapon ni ato ang bin number 2 na ay tuod unsa na ay mga na digest diri sa ibabaw but sa ilalom o wala pa kaayo ang uban na afagyud chay o under process pa sa digestion. So karon balik nato ni kay murag wala pa dili pa taka harvest ani. So atong buhaton karon is butangan nato ni siya og coconut husk or masig na amoy sawdust or kanang ginasapilya, pwede na siya.
Karon, so gibutangan natong coconut husk ang kaning failure na mo na composting bin number 2, supposedly harvest na ni karon. So kay failure man siya, wala siya bedding nga coconut husk. So kung naamoy coconut husk, makuhaan ninyo ng mga coconut husk, kuha mo, dili lang daghanon kay makakonsume pong space, pero gamit ka ayon ni siya kay siya ang ma-absorb sa moisture. Then ang digestion sa pagkaon, paspas kay nga no, dili ma-hydrophilic o dili masubrang tubig ang kaning mga compost material. So dili mag-mutakas ang worms or mamatay ba. Kay kung masubrang tubig ang isa ka compost, mamatay ang worms. So karon butangan nato ni siya og coconut husk. If ever kung naamoy coconut husk available sa inyong kilid-kilid, panguha mo, then mo ninyong gamiton as bedding. If ever kung kamo nagpuyo sa urban, wala man dyan kalubin under eh, no? So, kung naamoy makuhaan dito sa palingki, much better nga makuha mo og coconut husk. Kaya siya ang primary na material, maliban sa worms, kaya siya ang mo absorb sa moisture. Then, guwapo po siya kay paspas siya mo digest. Karon kay failure man eh, ato na ning ibutang ubalik ang mga materials, composting materials kasama na diha ang worms. Although naanay mga compost na ni siya, compost materials, pero wala pa kayo makompost ang uban. Oh, makita nimo nga naapag yung mga nangalata pa, baho pa kaayo siya kung unsa. Kung mailhan ninyo, ma-check ninyo kung wala pa nalata ang inyohang mga composting materials, kumahimo, pasagdan lang sa ninyo, then ayaw kayo nyo basa ang tubig.